Gikumpirmar ni Mandaue City Administrator Attorney Jamal James Calipayan ang gitakdang rezoning sa ikaduhang andana sa Mandaue City Public Market, kinitungod sa low foot traffic ug hinay nga business sales sa dapit. Matod ni Calipayan nga tinguha sa kagamhanan ang pag-umol og technical working group nga motrabaho sa maong rezoning. Ang maong plano nalakip sa gipropose nga bag-ong market ordinance sa syudad. In fact, karon gani naamantay gipangbutang nga offices dito sa taas pod aron naay foot traffic, pero ang nabuhi ra gyud dito ang karinderya ra man gyud ug ang mga parlor. So we are planning on rezoning kana nga area para maka-accommodate og uban nga mga businesses. Actually, it's already with the technical working group no na nato sila proposal nga mao na ang bag-o nga zoning. Wa pa lang ginato na implement because wa pa pod na pass ang ato ang bag-o nga market ordinance. So gidungan na nato nga part sa ato ang bag-o nga market ordinance ang pag-rezone sa second floor sa market. Mingaw ug hilom mao kana ang sitwasyon karon sa ibabang bahin sa public market sa Dakbayan sa Mandaue. Ato makita nga hapit 50% sa 300 nga stalls ang nagpabiling bakante. Matod sa manindahay nga si Carmelita Montibon, second floor vendor sukad pa ni adtong 2018 nga ang kamino sa kita dugay na nila nga suliran. Gani, igo lang siya makahalin og 500 kun usa ka libo sa usa ka adlaw. Kuwang ra usab para sa panginahanglan sa iyang pamilya. Ragyod ang musaka ragyod nin taon si Ligray mahalin. Igo ragyod may makatikit ang among utang nagkadako. Mauye prangka. May lang na ay 500 sa kalibo. Di na pa igo day, mangutang mi. Mao na nagkadako among utang sa merkado. Unya wa mamilaing pangita. Nagkadako ang utang, sige pangutang para makasurvive. Tungod sa kamingaw sa maong bahin sa public market, iya na lamang og pamaagi ang mga vendors. Ang gibuhat nila tinda og morning, then inig mga 4 PM or 5 munaog na sa ubos. Mag-display diha bitaw sa atubangan. Labi na mga saging, dalibi ni mga lata, mga ano. Kada mga green. Ang gamito na mo kaningon ani ay kanang kormata, mo na iduot pa dong sa ubos. Taliwala sa kasikas ug kasaba sa ubos nga bahin sa merkado, adunay pipila lamang ka mga mamalitay ang makita sa ibabawng andana. Usa na si Lola Loida nga bisan pa sa kakulian na anad nang mobisita alang sa pagpalit og prutas. Sa prutas nya karne o isda. Di mo kalakaw kaayo kay naman ko gusto man ko cancer patient man ko na kuan sa kang bukog. Padayong limitado ang mga tigpamalit sa maong bahin sa merkado. Hinungdan nga nang hinaot ang mga manindahay nga kun maaprobahan og mapatuman ang bag-ong market ordinance, mulambo na pagbalik ang dagan sa ilang negosyo. Mas maayo, muabot na. Kun muabot, ana lang maminaw lang. Kini si Lovely May Mutya, CTU Tuburan Intern, alang sa MyTV, Cebu.